Specialista sa internal medicine ug infectious diseases nagpahimangno sa sakit nga shingles o mas naila sa binisaya nga likos-likos. Sa usa ka forum gipasabot kun unsa kining shingles. Motumaw kini kun ang dormant nga chickenpox virus sa lawas mo-reactivate tungod sa niubos nga immunity sa usa ka tawo. Sa taas nga pangedaron, stress ug mga chronic nga sakit. Timailhan sa shingles, motumaw ang rashes sa dughan, tiyan ug naong. Apan gawas ni ini, makabati og grabing sakit ang pasyente sama sa nerve pain nga mulungtad sud sa pipila ka buwan. Mato ni Dr. Shane Morales, ang mga shingles mas musaka pa ang risgo sama sa heart attack, stroke ug ubang komplikasyon. Tambag niya sa mga tao nga kun mulapas na sa 50 ang pangidaron ug may chronic conditions, kanunay nga moadto sa doktor ug imintinar ang piskay nga panglawas. 1 month after, nag-shingles ulit. And there's a lot of factors that can contribute to that. And really, as what I've mentioned kanina, age, stress, comorbid conditions. So sometimes I ask them, uy, nganong nibalik man imo ang shingles? Like, oh, let's go back, let's review your laboratories. Maybe your diabetes is not controlled. Maybe your high blood pressure is... While many adults over 50 feel healthy and energetic, data shows that this confidence often leads to complacency about age-related diseases like shingles. Even if you feel well, your body's ability to fight infections weakens with aging, making it crucial to stay informed about this.